Kani sadya gid tingali kaayo ni adtong adlaw nga Domingo gisugda na ang selebrasyon sa Saulog Tagbilaran Festival diha sa Bohol. Moabot kani hangtod sa Mayo. Kaning Bohol mga bay dinhi dapita lang nimo ma-experience nga usa ka buwan silang magpista. Tubag-tubag kada lungsod sa tibuok buwan sa Mayo. Mao nga daan ang nag-expect no ang provincial government nga mudagsa gyud ang namamista sa ilang lugar. Aron mahatagan ta og dugang detalye, ani si One News Cebu Desk Editor Dale Israel. Sa Bohol ni atong Marso 16 ang ika-460th nga anibersaryo sa Blood Compact o Sandugo, tali ni Raha si Katuna ug ang katsila nga General Miguel Lopez de Legazpi nga gikonsiderar nga unang kasunduan sa nasod ug sa mga langyaw. Mas espesyal ang commemoration kay gitunong usab kini sa paglusad sa Saulog Tagbilaran Festival nga giingon sa mga opisyal nga pinaka-grandes karong tuig tungod sa pipila ka mga kalihukan nga gilinya para sa Abril ug Mayo. Gisugdan ang commemoration sa Blood Compact sa wreath laying sa shrine kuyog ang mga dagkong opisyal sa Bohol, lakip na si Governor Aris Aumentado, Tagbilaran City Mayor Jane Yap ug representante sa Diocese of Tagbilaran. Human ni ana, gipahigayon ang programa o gipasundayag ang reenactment sa Blood Compact alang sa mga bisita. Ang Blood Compact usa ka kasunduan diin duha ka mga lider moinom sa dugo sa matag isa, timaan sa pagkahiusa. Gipakita sab ang festival dances samtang gipaylaila ang mga kandidata sa mutya ng Tagbilaran nga nagrepresentar sa matag barangay sa lungsod. Gisama sa mga opisyal ang Blood Compact sa pagkahiusa nga gikinahanglan sa nasod tungod sa mga isyu sa politika nga giatubang niini karon. We are reminded of the importance of unity, respect, and collaboration. These principles continue to guide us as we strive to build a progressive and inclusive city. Libuan ka mga Boholano ang excited sa pag-abli sa Saulog Festival karong tuig, dinhi pahigayon ang Festival Street Dancing Parade Competition sa Abril 27. Sa unang higayon, aduna usab mga Bohol balikbayans nga motambong sa kapistahan sa Tagbilaran ubos sa balikbayan program para sa Saulog Festival. Lain-lain ang mga concert sa Mayo 1 halad alang sa patron niini nga si San Jose de Tagbilaran. Giatngan usab sa Mayo 4 ang usa ka unique concert nga gitawag nga Maoy sa Mayo alang sa mga sawi sa gugma. Dale Israel, One News Cebu.